So for this video guys no, mangaligo lang tatong sa pangatong i-videohan ganyan sa part 1 guys no. So kanya kong igama karon guys, surprise na ko ninyo. Para ninyo guys akong igama oh. For this content ni guys no, pa good vibes. So mga to guys no, kung bago ka pa lang din sa akong channel guys, don't forget to like, share and subscribe. Cheers para makasunod mo sa akong pag-good vibes na video guys no. For fun only guys. So karon guys, muna na itong finished product no. Dili na siya diri guys. So shit. Pero dili na guys, it's a prank. Pero nabi kay mo sulay daw ang atong camera boy ko no. Ay siya na po ni hangyo siya kay gusto ro siya mag-trill ko no. Usama ni muna. Di lagi nak para dira, lang sagug ka dia dong. Aman dabe ato ni sulayan ni kautokan ana itong camera boy. Ano dabe? Iya dong balihon ko no para lindot ko no. Aman dabe. Na-order o na niya siya guys, yun siya guys. Mo na itong kuan. Na siya guys, na siya. Oh, sheesh. Why? Di ba na mao? So, para diri ni siya guys, no? Kung gikan kung taga bukid ng magkabata, makarelate din mo na guys. So, diri lang tamaligo guys, so balakag lubog basta kusog. Balakag lubog guys, so sa kusog-kusog, tas malumbod siya guys, no? So, ako na po ni uli akong kamera sa kuan, kamera man na to. Testingan na po na ito bumulutaw bagid niya itong kan be. Makarelate mo na guys, huwag taga bukid mo guys, huwag taga kuan mo, rich kid mo, di makarelate na guys no. So guys no, kita nyo na guys no, lubog-lubog siya guys, pero okay na guys, madala na siya guys man, sheesh. So mo to guys no, dito ito magsugod sa tumoy guys. So magawa sa nadya sa dong pipot ron guys no, tahan guys no, tura ito guys no, dula atong lubog guys no. For disclaimer no, paalala sa mga nanonood ng video na to, huwag gayahin ito. Lalo na kung may nakakita sa inyong matanda kasi pagtatawanan talaga kayo. So mo to guys no, ang atong igaman guys no, mo nito ang DIY softboard. Pero kadi man to siya board, palwa man to. So palwa, ano sa English palwa? Basta mo na siya, kung palwa gali guys, mo na siya ilong sa imong kauban. Paalala sa part nito guys no, ayaw magpalabig katawa kay masudag lang ang inyong baba. So sa garantaw ni guys no, kay ingon maghugaw ni sa paa guys, di ni humugaw siya guys no, kay gabaan ni siya ganiyang kadlaw. So ikaduhang bahaan niya, so dili na kani siya hugaw. Di na kani siya hugaw guys no, pero naginisagol sa baka guys no, pero ay lang magsaba ato ara na. So diri guys no, ato na sulayan og effective bagid niya atong DIY skateboard, softboard ay So mo to guys no, first try na to, fail pero di ta magkuan guys. Diba guys no, enjoy kayo daglang may langoy guys no, ano siya guys no. Gwapo kaliguan guys no, bugno init wa man sakto pag ulan. So diri guys no, atong sulayan diri ta sabog manukad og mulutaw begini itong DIY softboard lagi na skateboard mo. Mulutaw ra siya guys pero mo slide din siya gamay guys ba, sakto guys na siya DIY danog nga sana. So dali guys kagaduhan ako mambak kog dili kay murag nahadlok ko guys, kay murag habog-habog na guys niyag makunya ta guys ba ni niya ta ka patong atong softboard. Mo na siya guys, murag baki guys no, anyog ambat ta guys. Ala guys. So mo to guys no, tanga sila na gid guys na out balance nung tang buwang nakasalumon tag ahat, pero diri guys tungod adto guys nakakuan ko guys, nakapil ko nga murag lami gid ang bakan guys. So bra shara. So to siya guys no, gwapo kay ko diri guys. So more to guys no, diri ra tama no, see you sa next vlog series. Diri na human natong vlog no, see you, bye bye. Don't forget to like, share and subscribe. Sheesh.